As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manasab kanimo. Karong adlaw gi saulog sa simbahan ang pista ni San Pio X, Santo Papa or Saint Pius X. Usa ni siya sa mga importante kaayo nga Santo Papa sa atong simbahan tungod kay naka-introduce ni siya og daghang mga renewal or kausaban sa atong simbahan. Una sa atong liturgical celebrations, iyang gihanay pag-ayo labi na ang mga music na gamiton. Unya iya sang define ang pagbunyag sa tao, gius-usa niya ang edad sa bata nga bunyagan mo nang nahimo na narong pila na edad atong bunyagan ng bata. Sa una dagko-dagko man to karon nahimo ng 12 anyos. Unya siya pagyoy naghimo sa first codification or pag-compile sa balaod sa simbahan ang 1917 Code of Canon Law. Mao'y gibasihan ang iyang pagsugod og tigom ani, pero namatay ni siya or nataw ni siya 1835, namatay siya 1914, na obispo ni siya 1903. So 11 ka tuig ang iyang pagka Santo Papa niya. Iyang gibatukan kining extreme nga liberal minded philosophies or liberal philosophies nga makadaot sa atong doktrina sa simbahan. Iya sang gipaningkamutan nga mabag-o ang simbahan, nga mabalik ngadto gyud ni Kristo. Mao na ang iyang motto sa iyang pagkasanto Papa, mura-mura sa si San Vicente Ferrer Banay motto. Ang iya sad, to restore all things in Christ. Ibalik gid nato ngadto ni Kristo. So uban kaniya atong iampo nga mamalik na unta tang tanan ngadto ni Kristo, marinyo unta ang atong mga kasing-kasing ug unahuna, mahunong ng taning panag-away tali sa mga leaders dinhi sa simbahan ug mga leaders tali sa mga nasod. Unya ang ato sang mga benefactors and donors hatagan unta sa Ginoo og daghang mga grasya, labi na gyud ang kahiusa sa ilang kinabuhi. Sa special nako nga amigo or family friend ato sa nidinhing dako nga magtatabang sa atong parokya, nag-birthday, ako sang i-offer dinhi ang pag-ampo ni Mr. Monsing Uy, bana ni Sheila Uy. Di man ko kamisa niya karon, so ako lang ni siyang i-appeal dinhi. Mga igsoon, atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw magipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluhi kami. Ginoo kaluhi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluhi kami. Kristo kaluhi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalam kanamo, Ginoo kaluy kami.
Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, aron pagpanalipod sa pagtuong Katoliko ug pagbag-o sa tanang butang diha kang Kristo, mipuno ikaw kang San Pio, Papa, sa langit nung kinaadman ug kaisog nga apostolikanhon, itugot nga kami sinunod ang iyang mga pagtulunan ug panigingnan, makadangat unta sa tunhay nga mga ganti sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa mga maghuhukom. Unya ang katawhan sa Israel nagpakasala batok sa Ginoo ug mialagad sa mga Baal. Mihunong sila pagsimba sa Ginoo, ang Dios sa ilang katigulangan, ang Ginoo nga nagkuha kanila gikan sa Ehipto. Nagsugod sila simba sa laing mga Dios, ang mga Dios sa katawhan ug naglibot kanila. Misimba sila sa maong mga Dios ug nakapasuko kini sa Ginoo. Mihunong sila pagsimba sa Ginoo ug mialagad sa mga Baal ug sa mga Astarot. Ang Ginoo nasuko pag-ayo sa Israel ug mitugot nga sulungon ug tulison sila sa mga kaaway. Gitugutan niya ang tanang kaaway sa pagbuntog kanila ug ang mga Israelita wala na makapanalipod sa ilang kaugalingon. Sa panahon nga muadto sila sa panggubatan, ang Ginoo nagkigbatok kanila, sumala sa gipasidaan niya kanila. Nagkalisod-lisod gayod sila pag-ayo. Unya ang Ginoo naghatag sa Israel og mga maghuhukom, nga maoy nagluwas kanila gikan sa mga kaaway. Apan wala sila musunod sa maong mga maghuhukom. Wala sila magmatinumanon sa Ginoo o gisimba nila ang laing mga Dios. Gituman sa ilang katigulangan ang mga sugo sa Ginoo, apan kining kaliwatana, wala na magpadayon sa pag-alagad sa Ginoo. Inighatag sa Ginoo kanilag maghuhukom, tabangan siya sa Ginoo, o giluwas ang katawhan gikan sa ilang mga kaaway, samtang buhi pa ang maong maghuhukom. Ang Ginoo naluoy kanila, kay nag-agulo man sila tungod sa ilang pag-antos o pagka-dinaog-daog. Apan inigkamatay sa maghuhukom, mamalik na usab ang katawhan sa naanda nilang paagi sa pagkinabuhi, ug labi pang ngilad ang buhaton nila kaysa kaliwatan nga gisunda nila, ug simbahon nila ang laing mga Dios. Matig-a silang magpadayon sa daan nilang pagkinabuhi. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, hinumdumi kami tungod sa imong gugma, alang sa imong lungsod. Ginoo, hinumdumi kami tungod sa imong gugma, alang sa imong lungsod. Wala nila puuha ang katawhan, sumala sa gisugo sa Ginoo kanila. Kundili nakigtigom sila sa kanasuran, ug nakakaton sa ilang mga buhat. Ginoo, hinumdumi kami tungod sa imong gugma,
nag-alagad sila sa ilang mga Diyos-Diyos, nga nahimong litag alang kanila. Ilang gisakripisyo ang ilang mga anak nga lalaki, ug ang ilang mga anak nga babayi ngadto sa mga demonyo. Ginoo, hinumdumi kami tungod sa imong gugma, alang sa imong lungsod. Nahugaw sila tungod sa ilang mga buhat ug dautan, diha sa ilang mga kalapasan. Ug ang Ginoo nasuko sa iyang lungsod, ug gisalikway niya ang iyang kabilin. Ginoo, hinumdumi kami tungod sa imong gugma, alang sa imong lungsod. Ang Ginoo maanaak kaninyo. Banal sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayawan ikaw, O Ginoo. Usa ni ana kahigayon may miduol kang Hesus ug nangutana kaniya, magtutudlo unsa may maayo kong buhaton aron madawat ko ang kinabuhing dayon. Sa Hesus mitubag, nganong nangutana ka man kanako kun unsa ang maayo? Usaray maayo, ang Dios lamang. Tumana ang mga sugo kun buot ka mosulod sa kinabuhi. Siya nangutana, unsang mga sugua? Sa Hesus mitubag, ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw pamakak, tahura ang imong amahan og inahan, og higugmaa ang imong isigkataw ingon sa imong kaugalingon. Ang batan-on mitubag, gituman ko kining tanan, unsa pa may kinahanglan kong buhaton. Og miingon si Hesus kaniya, kun buot kang mahingpit, lakaw og ibaligya ang tanan mong katigayunan og ihatag ang halin ngadto sa mga kabus og makabaton ka og mga bahandi didto sa langit. Unya, balik nganhi og sunod kanako. Sa pagkadungog niini sa batan-on, milakaw siya nga masulubon kay dato man siya kaayo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Way usa nato nga nangandoy nga maimpierno. Naa ba? Kinsa dinhi ang nangandoy nga mosulod sa langit ta sa kamot. Kanang wa mo pataas impierno na automatic ha. Tanawa.
tuyok na yung utok ba? Inig-ingon, kinsay gustong musulod silang. Mausad na ang batanon, kating niya sa Ebanghelyo, dato, batanon pa, kugihan, buutan, naa siyang kasing-kasing, gusto yung kong musod og langit. Pagkakita niya sa Ginoo nga nagwali si Jesus, ningon din siya, unsay akong buhaton. Gitagaan siyang Jesus og mga sugo. Natuman man niya, ang usa na lang kasugo mo'y kuwang. Ang katong unang sugo, gitawag to siya og moral life. Kana bang buutan, tarong nga kinabuhi. Nya naa day usa ka sugo nga maogi makapa kompleto, makapahingpit. Unsa naman? Human sa moral life, unsa may sunod? Wa mo kibaw? Kanang gisulti ba? Ibaligya ang tanan ug ang halin ihatag sa mga kabos. Unsa man ang klasihas kinabuhi? Naa kay moral life, naa sagkay naman poor life. Kabos nga kinabuhi. Mao din ay makapahingpit nato, di ba? Usahay mo ingon man ta, perfect na gid akong life kay natuma na ginako tanan, na nakoy balay, na nakoy sakyanan, nilampos ng akong mga anak, stable na sad sila, sus pwede na gyud kong mubiya sa kinabuhi. Mao man atong gitawag og perfect life or butang nato successful life. Sa Ginoo day lahi day iya, human imong binuotan, human imo na put up ang tanan, ang sunod ang buhaton, biyai ang tanan, mubalik ka sa basic kadtong kalisod. Kadto bang mura kag batang gamay pagawas nimo sa kalibutan na wa gyud kay gihuptan bisag usa. Kana di ay mo'y makahatag og tinuod nga perfect life. Sige. Lingiyay mong tupad na mamiya na tastanan. Yan tupad ni mo ba na biyaan tanan ning tanan. Oh, kapila gina gibalik-balik ni Jesus kinsa tong dili mo biya sa iyang amahan, inahan, bana, asawa, anak, balay, trabaho ug sa iyang kinabuhi dili angay kanako. Mao na pangusgan ni Padre Pio Diez ni San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos ug ni Jesus mismo ug sa mahal nga Birhen Maria, gipakita gid nila dinhis kalibutan nga ang ilang kinabuhi kabos. Napo man ay kamo nagsuon kuno sila si Pope Pius X o niya ikaduha ni siyang anak. Nahimo siyang Santo Papa, pero ang una niyang gitudluan sa pagpuyo sa kakabos mao ang iyang kaugalingon ug ang iyang mga igsoon. Iya gyung giingnan magpabilin tang kabos kay dili ta malangit kung magpadato ta. Sunang ka Santo Papa, pila na kay kwarta ana. Kakwarta mangani ning pare magdupa-dupa unsa na kanang Santo Papa? Di ba? Pero ang iya diyong gitudlo, magpabilin tang kabos. Hasta siya, pabilin siyang kabos. Kano ba? Lingi ay mong tupad ikaduha. Kanang istoryahe yun. Yung na malipay kagwa kay kwarta. Yung na kano. Na malipay kagwa na kay kwarta. Na, kana mo isakto. Sigig padigkamot, na stress na lang kadiha, nangaway na lang kasi imong mga kauban sa trabaho, nangaway lang ka na imong silingan, hasta imo igsuon, giaway pa nimo, hasta imong ginikanan, giaway na nimo tungod anang utang, tungod anang mga kabilin, magunay na ang ginikanan og mga anak og away, pastilan, hasta dinhis parokya, mag-away na ta.
Tungod lang anang gagmay kayong mga butang, imo ng daog-daogon, imo isig katao, imo ng pakauwawan. Apil ng pari. Tungod lang ana, pabiyaan man din as Ginoo di ay. Nya anha na ta mag-away, na patay ka diha. So na, mo na ito itudlo. Sakto ba na, dili? Kisay mo ingon ang gitudlo ni Kristo sakto. Taas kamot. Kanang wa mo taas yawan o na. O niya, mamaligya na mo tanan ninyong mga kabtangan, niya ipalit ninyong slot. Nara ba taroy bag-ong slot, gihunong to natong atong katong SBF dag na para sa atong kumbinto, para sa atong parokya, kay gihangyo ta sa Archdiocese nga mo support sa pagpangitag kwarta aning National Retreat for Priests karong November 7 to 9. Ang atong pangitaonong kwarta 10 million. Naatay gibaligya nga slots, 100,000 ka slots nga gitawag og holy pads. Ang atong madawat holiness, peace, and divine salvation. Ang ato sang mahatag ngadto sa mga pari, holiness, peace, and divine salvation. Kay mag-retreat mamiani, 3 ka adlaw, mga 3,000 tingali mi kapari. Hala, pamalit mo, 100 raman pesos. Pamalit mo. Kanya kung wa mo ikapalit, ibaligya ang imong pipila ka butang. Tingali mo, baligya kag cellphone, kapalit na siguro kag usa ka slot or 5. Okay. Ay la sag mahala kay baligya imong cellphone. Baligya nimo ang kanang imong cellphone nga tag palit nimo 10,000, ibaligya ba na nimo lag 500 o di kapalit na kag 5 ka slots. Ano ba? Nya maglakaw din ka wa na kay cellphone. Practice ba og detachment. In kadi man ganahan man ta ko mo palit father o kana ganing mga kuan, mga 10 slots. Pasabot ang 10 slots, pilam na 1,000. 500 na may halin sa imong cellphone. Ang imo na sang kuan, kanang sa may imo ikabaligya ada sa imong balay. Imong sa pa imong mabaligya, imo bakang iprinda ang imong alahas nga gamay, kanang kwintas. Iprinda nimo niya ang madawat nimo ato, imong idugang haron mahimong 1,000. Nganong gibuhat man na nimo, magpractice ko aning pagbaligya sa tanan og ihatag ngadto sa mga kabos. Ihatag sa simbahan. Kay ang simbahan mao man ang tinuod nga kabos, Church of the Poor. Ning kay kadato ng simbahan pader. Adi kanang nagpadato matud pa ni San Pio X, mauna sila yung mga yawanon nga niya sa simbahan. Munang naingon siya, let us restore, let us renew all things in Christ. Kay ni ay daghang mga yawa sa simbahan, ug ang iyang gitawag og mga yawa, mao kining mga tao nga gikalimtan ang doktrina sa simbahan, ang basic law sa simbahan, aron i-implement ang ilang gustong mahitabo nga ila ra gyud personal, kana bang muhaom sa kalibutan. Nya unsa may muhaom sa kalibutan, kay magsigi maginig usab-usab kana gyung kwarta. Asa ta makakwarta kada gyud. Mao na gisilutan sa Ginoo ang mga Israelita sa unang pagbasa, kay magsigi na sila simbas mga Diyos sa mga lain-lain nga mga tao, tungod kay nag-introduce man kani simbahan ng Ginhoab, nindot kay kag-ani, simba sa taan ng Diyos sa uma. Kani himuan ni kay lampos gyud ka sa imong pag-eskwela, Diyos na sa edukasyon. Kani ihalad ni, di ba? Kanang imong tanan nga kinabuhi puno ginas kalipay,
Diyos na sad sa pleasures and happiness. Wala, pulos na tanan nagsimba. Aniya man daghan ato din isulob ni kay pang good luck ni siya. Nadayon, mudaghan imong kwarta. Oy, isulob ni kay mawala ginang tanan nga mga kaning dautan. Muna mga bata na isulob anawon sana punsiras na pay kolor-kolor. Unsa man sumpa na sa mga dautan. Sumpa, mamatay ra gyapon na. Sumpa ka diha. Mao na atong tuo-tuo. Daghan na kayong tuo-tuo. Hangtod na sad ang makalipay, Dios sa kalipay. Unsa na maroy Dios sa kalipay? Sigig tudlo ninyo, malipay jud ka kun mubatan-on imong naong. Mauna kuluran ang buhok, nidhiran ang naong, kiskisan ang kilay. Nindot gyud na imong kinabuhi basta jutay ra imong anak. Two child policy. Palaygit dayon inighuman sa duha ka anak. Inom din ana mga pills. Nyagwa gani anak, hilak-hilak na Lord, taga itaw mig baby. Lord, taga imig baby. Inigawas nas baby, kanina lang Lord ha, ayaw na gyud sunod. Ning kaunya, mamabdos pa man ka kay 30 pa may imong edad. Palaygit na ko oy. Uy, pagkondom diha. Mga buangon mo. Wa magkondom ang pare, kamom kondom na mo diha. Ang sa masan mo paggamit anak, wa man sad mi anak, wa man sad mi paanakan. Pasabot ba sunda ang Ginoo? Nya unsa may mahitabo? Anaa dayoy holiness and happiness of life. Matod pas tubag nato sa Salmo. Unsa tay atong tubag? Ginoo, hinumdumi kami tungod sa imong gugma alang sa imong lungsod. Hinumduman lang tas Ginoo basta kita mismo mutuman sa iyang mga sugo. Di sa kita niya isalikway. Muna diri sa unang pagbasa, kung mutuman sila sa mga maghuhukom, munindot ilang kinabuhi. Pero matod pa diri, inig kamatay sa maghuhukom, mubalik na pod sila sa ilang naandan, mga daot na pod sila. Pero karon God, inigsimba ninyo, inigwali na ko, moingon mo, bitaw, sus, praise the Lord, yun, mauginay sakto, inigabalik dito sa balay, tuwa na, pangaway na sa danang silingan. Sige, lingay mo tupad. Nasugod karon maghigugmaay na kita kanunay. Ingna. Kanang mga marites higugmaan na. Kanang sigig post nimo diha sa social media nga gidaot ka, higugmaan na. Kanang gasigi og panaway nimo kay bugo ka, kay bati kag naong, higugmaan na. Kanang gasigig pangasaba nimo nga baga kag naong kay wa jud ka kabayad sa utang, higugmaan na. No? Kanang kabit sa imong banab, higugmaan na. Kanang kabit sa imong asawa, patya dili, higugmaan na. Higugmaa. Nya, ang pare, unsaon man sad? Higugmaa, unsaon man? Paliting slat, hutdag palit. Natugdi ba na magkapakapas kalipay ng parian na? Di ba? Sige, nindog na ta. Mga igsoon, ang atong mga pag-ampo isip katawhan sa Dios, iyang dunggon kon kita mutuman sa iyang kasuguan. Busa, mapaubsanon kitang muingon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Nga ang simbahan maglingkawas sa katawhan, gikan sa materialismo ug mga kadautan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang mga nangulo sa gobyerno, dili mo sakripisyo sa ilang mga prinsipyo, tungod lang sa gahom, sa kalampusan ug ambisyon. Hinuon manaad sila nga ilang ipatunhay ang tawhanong dignidad ug ang mga mithi sa ebanghelyo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang mga ginikanan ug mga magtutudlo,
maghagit sa mga kabatanunan sa pagpuyo alang sa mga butang nga mahinungdanon gayod, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluhi kami. Nga ang mga Kristohanon nga adunahan sa mga kabtangan ug mga talento, makakaton pagpaambit niini ngadto sa mga kabos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluhi kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluhi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluhi kami. kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluhi kami. Nga ang atong mga minahal nga nangamatay mapuno sa mga bahandi sa gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluhi kami. Dios among amahan, himua kaming maalamon uban sa kinaadman ni Jesus nga nagapuyo ug nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Duwaton ka sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, sa imong pagdawat sa among mga gasa, itugot nangamuyo kami nga sa among pagtuman sa mga pahimangno ni San Pio, Papa, among atimanon kining Diosnon nga mga misteryo sa kinasing-kasing nga pagtahod ug amo kining dawaton sa gugma nga maalagaron. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa pista ni San Pio, Papa, sa ingon nga imo kaming gilig-on, pinaagi sa panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan, pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan, pinaagi sa iyang pangaliya, nga makapahimuot gayod kanimo, ug busa, uban sa panon sa mga anghel ug mga santos nagadaig kami sa imong kahalangdon sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya.
Usana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo umalik. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naom. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Pio X, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang ingharian, ang kahulugan, himayan, at tugon sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay makalawat kanimo, apan pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Longing for light, we wait in darkness. Longing for truth, we turn to you. Make us your own, your holy people. Light up the world to see. Christ be our light, shine in our hearts, shine through the darkness. Christ be our light, shine in your church, gathered today. Magampo kita sa pagsaulog namo sa pangilin ni San Pio, Papa, nangamuyo kami Ginoong Dios namo, nga mahimo kaming makanunayon diha sa pagtuo tungod sa gahom sa langitnong bangkete, ug maghiusa kami diha sa imong gugma. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang
kalipay nga Dios nun. Nya mahitabo ra ni kung ato gyong ibaligya ang tanan o ihatag ang halin ngadtos mga kabos sa Dios nun nga pamaagi. So salamat sa inyo niyang pagpamalit padayon sa atong slots kaning holy pads. Dili pa nako ma-update karon, sa Miyerkules na lang tingali kay para matingob ang ato mga online na mga kuansad na dawat sa atong online banking o sa kwarta padala. Padayon lang tang mopalit 100,000 ka holy pads para sa atong National Retreat for Priests. Atong timan-an kanunay mga 3,000 kapari ang imong mapahinungdan, imong matabangan sa imong matag usa ka slot. Unya sa amo sang pagmisa maapil sad ka bless. Magmisa ning 3,000 kapari maapil sad ka blessed kada namo misa. Kana mo na siya atong gitawag og theological implication sa atong pagpangilabot niining National Retreat for Priests. Naot paunta. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.